Adunay mga butang nga atong gihigugma, mga pamilya, mga panimalay, mga panginabuhian, ug ang kalinaw nga atong matagamtaman matag-adlaw. Apan ang mga butang nga bililhon kinahanglan panalikdan, batok sa hulga nga makita, ug bisan sa hulga nga moabot nga walay pasidaan. Sa Davao Oriental, ang kalinaw dili lamang gipadayon. Kini aktibong gipanalipdan pinaagi sa panaghiusa sa gobyerno, komunidad ug mga institusyon nga nagbantay sa kaluwasan sa katawhan. Padayon nga napreserbar sa probinsya ang insurgency-free status samtang gitabangan usab ang mga mipili sa malinawon nga kinabuhi pinaagi sa reintegration ug panginabuhian. Pinaagi usab sa nagkakaisang lingkod bayan barangay outreach caravan, gidala ang serbisyo sa gobyerno ngadto sa mga komunidad nga labing nanginahanglan niini. Lord! Apan adunay mga hulga nga dili makita sa tawo. Mga hulga nga moabot nga walay pasidaan. Niadtong Oktubre 10, 2025, duha ka kusog nga linog ang miigo sa Davao Oriental. Sulod lamang sa pipila ka segundo, daghang pamilya ang naapektuhan o daghang panimalay ang nadaot. Apan sa panahon sa kalisod, mitubag dayon ang gobyernong nagkakaisa para sa ligtas na Davao Oriental or GNLD. Kapin 179,515 ka pamilya ang nakadawat og food assistance aron masiguro nga walay mabiyaan. Aron makatabang sa pagbangon, 1,294 ka pamilya ang nakadawat og emergency shelter assistance nga mikabat og kapin 13.22 million pesos. Dugang paniini, 15 million pesos usab ang gigahin alang sa assistance to individuals in crisis situation aron masuportahan ang mga apektadong pamilya. Apan ang tinuod nga proteksyon wala magsugod human sa kalamidad. Nagsugod kini sa wala pa ang katalagman. Pinaagi sa COMRES ug uban pang disaster preparedness trainings, 797 ka community responders ang na-train aron mahimong unang mutabang sa ilang komunidad sa oras sa emerhensiya. Nakabot usab sa probinsya ang 100% disaster preparedness profiling coverage sa tanang 183 ka barangay sa Davao Oriental. Sama sa pagpanalipod sa kalinaw, ang pagpanalipod sa kinabuhi nagkinahanglan og kaandam, koordinasyon ug panaghiusa. Mao kini ang diwa sa Eagles Hope ug sa matag responder nga andam motubag sa oras sa panginahanglan. Kaya ang tinuod nga kalinaw dili lamang ang pagkawala sa kagubot. Kini usab ang kasiguruhan nga andam kita sa bisan unsang pagsulay. O pinaagi sa panaghiusa o pagpangandam, padayon natong gipanalipdan ang matag pamilya o matag pangandoy sa Davao Oriental.